85,000 ka pesos halin sa Egbu sa Barangay Rabagudud, Zamboanga del Norte. Egbuhan sa Barangay Gisapong, gibisita usab ni Nanay Evelyn Tang Uy. Ang dugang detalye sa report ni Lori V. Kabilin. Kapin 85,000 ka pesos na ang halin sa mga mag-uuma sa Raba Igbo Farmers Association sa lungsod sa Godod, pinaagi sa pagbaligya ug utanon gikan silang usa ka hektarya nga umahan. Sa kasamtangan, anaana sila silang second cropping, di nagtanom sila og 6,000 ka punuan sa atsal. Palugwayan pamatod nila ang ilang umahan ug laing usa ka hektarya sa ingon madugangan ang ilang tanom ug mas mapadako ang ilang kita. Si Evangeline Dancak, usa ka magtutudlo ang may pamahayag nga nalipay kay sila ug dako ang ilang pagpasalamat sa pagpaabot ni Governor Roberto Uy sa Igbo program. Gawas nga kanang naang na-exercise, nabusog pagyud, nahimong healthy, naghatag og dugang kabaskog sa among pagdawas kay kami tanan nga miyembro na-enjoy gyud pagpangaon sa among abot. Gawas nga na-enjoy pud mi sa among share, na-enjoy pud mi sa among ang abot nga kanang ang amo ang gi-konsumo. Dako kay kog pasalamat nga nianing programaha kaning Igbo, no, enhance gasang bandianong umahan. Kung wala ni, dili ko ka-experience ani, dili na ko ma-feel ang akong mga silingan. Inana dahil sila kamatinabangon ako. Mensahe usab ni Nanay Evelyn Tang Uy nga nahimong inspirasyon sa probinsya ang mga kaagi sa mga mag-uuma kung giunsa nga nakatabang ang Igbo sa ilang kapanginabuhian. Basta mo si Mabel o si Joey nga mo bisita sa mga farm, di yun ko mo balibad. Kay inspired kaayo ko sa mga istorya bitaw sa mga naadere sa kanang ilahang na murag ilang kasing gikan sa ilang kasing-kasing ug unsa ang Igbo. Unsa nakatabang ang Igbo. Kay ug wala ning inganing mga testimony, murag wa mi kabalo og maayo ba ni or dili. Tungod sa inyo, amo gyud nang ipadayon. Kay daghan na kaayo kong nadunggan nga kaayuhan sa atong mga kaigsunan diri sa Zamboanga del Norte. Sumalangkod ni Mayor Abel Matildo nga dako gyud ang tabang sa Igbo ngadto sa mga mag-uuma sa lungsod. Dako ang tabang nato nga atong kagamahanang probinsyal naghuna-huna gyud ni nga programa. Nagsugod na ni karon dili lang sa Godod, kundi hasta sa tibuok nga probinsya. So kinay karon ato gining sirusohon kay pohon mo kinay maghatag nato kaugmaon, mapasa nato sa atong mga sunod na henerasyon. Doon na rin kitay mga panginabuhian sa atong inadlaw-adlaw. Dako kini katabang. Samtang lakip usab nga gibisita ni Nanay Belen ang umahan sa Igbo sa Barangay Gisapong. Nasayran pud nga adunay 27 ka mga miyembro sa Igbo sa Barangay Raba ug Gisapong ang nakadawat og tag 4,740 pesos gikan sa tupad 2 sa Dole ug upat ka miyembro usab ang nakadawat og tag 3,160 pesos gikan sa tupad 1. Gidawat usab nila ang 400 Gs ka grafted seedling sa lansones, rambutan, pomelo ug durian, ingon man 20 ka sako sa OPV white corn. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga panghitabo, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga mga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Ug mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong mga reaksyon ug opinyon. Kini ang Egbo Agri Balita. Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.